ikaw Pedro, niining ibabaw niing bato, pagatukuron ko ang aking simbahan. Ang pulong nga simbahan niya dili gipasabot nga literal nga simbahan. Nga naman, kay kung literal pa ang simbahan nga gitukod o pagatukuron ni Kristo, why construction worker nga iyang hayron? Nga naman, gamhanan ang Ginoo. Why maayo nga engineer nga iyang hayron para yang tukuron niyang simbahan? Why si bisan kinsa kay ngano wa nagtukod og physical nga simbahan si Kristo? Wa nagtukod og literal nga simbahan si Kristo. Ang iyang gitukod mao ang templo o simbahan nga mao ang imong kasing-kasing. Mao nga nag-ingon ang pulong si Ginoo sa 1 Corinthians 3:16. Do you not know that you are the temple of the Holy Spirit, that God dwells in you? Suwa nagapuyo ang Ginoo ang balang espiritu sa simbahan, di sa pag-unsa na kanindot imong simbahan, di sa pag-unsa na kamakal nga mga marmol imong gidapat diha, di sa pagdagag dekorasyon na imong simbahan,